Cik, ama kina boss, di malarga na ta. Okay na, boss. Painitag ba kina boss, kaya malarga na ta. Na kayo, boss. Larga na bang? Let's go. Abi na ako kondisyon yung makina. Kondisyon mong gusto, boss. Nagyaan lang tag-ulap. Ikaw pa, bako dra boss. Boss, papakura ko boss, kaya nagpitan ko sa manubila. Ayo, Esteban! Oy, sa maron. Ako ni Uy, si DJ. Wala mang kakailan ako. Aw, ikaw dahil na? Sa may tuyo ni mo. Ay, uban lagi ta. Manuyog ta kay bugnaw kay panahon kay na ay lagi bagyo ron. Unsa matong siyopon? Alang man og sipon. Siya bujod. Aw, tada. Asa man ta magsuyok? Alang man. Ato sa atong hideout. Uy, tao dito. Mingaw kayo. O kay udto maruno. Ta. Tanang, paliki. Maamtan ta. Boss. Mao na itong target, boss. Unsa man ni? Tutil? Mura man na leaking. Si Tutil. Kaklaro ng palwanas kapayas. Manong kanya matong gamiton? Kanay atong gamiton kay dako kay sumbuhan. Grabe tamaan na. Kita ka na, boss. Luyuhan na sila. Paghinag ka mang boss, basig na tae. Tara boss ay, tae boss. Taes mong kagaral. Ano boss lang ha? Kamang na dito. Kamang. Unsa man ni DJ? Sila na lang ni sumba. Ay naglakikramo diha kay wan atay kapalit og sandayong mo nang kanina lang. Itay man lang ni. Sus, ay naglakikramo diha kay suyot na ta. Dera oh. Shabu. Siya buni? Asin lang ni tagpisuhon. Asis imong kagaral nga gikan mo ganinis gawas na ho na palit. Mahal kaayo ni mo ni first class nga shabu nila dito. Kita jud unang nakapalit ani. Ning ata ni tilawan dayon. Sige na, ibubo na na. Ihurot na sa kaputos kay buklo ayo. Wala pa init kamay pa. Lihurot lagi. Ni, sipa na kayo ni. Habire. Andaman yung imuhang uwan. Sanday ay tutil kay kanan ng guslitan. Kana, sige na. Patungod. Sige, suyot na yun. Patpasit. Tatapulis ka na. Sige ba? Alas mawan mo. Patpasit. Tayo. Kana. Kana, tama. Dini. Ayo kan di mo aso. Kena. Iki baru kayu ba? Ano kay ma? Kana kay.
lagi na kasikas. Asa mo ron DJ? Nadadak pita. Aw, ba umana. Naaan ng tagbauhan ni ay. Di man na bao. Esteban, komando na. Ay, nakapita. Mana? Itawag na si komander. Hampabay. Esteban. Boss! Buhay pa ka, boss! Nisukol na kontra! Boss! Buhay pa ko, boss! Ligid na! Esteban kay mauuya ta! Complete mission, boss! Dok. Katol kayo guys! Katol kayo! Guys! Kita na katol! Takbaw ta! Pangulkul! Boss! Muna itong target, boss! Muna itong mission! Oh, mga na, boss. Muna, ikaw na. Aron kita mailhan. Ay, pagkatawa, boss. Oh, boss. Muna atong target, boss. Boss! Muna itong target, boss! Boss! Muna itong target, boss! Muna yung mission! Kalay. Apo kasi. Ano?